usa sa katawhan, mao'y tinubdan sa kahapsay o kalambuan. Ang lupon gibantog, isip mapinanggaon sa kinaiyahan, modelo sa tanan. Ang lupon gilangkop sa 21 ka mga barangay. Sakop ni ini ang sapa sa sumlog, na mao'y isa sa pinakaunang panginabuhian sa katawhan sa lupon. Ikaduhang pinakataas sa Davao Oriental ang sapa sa sumlog. Sugad pa sa una, ang sapa sumlog ang nagpatubig sa mga humayan o kalbihan. Ang sapa sumlog usab ang nagporma sa lungsod sa lupon. Naghatag og limpyo na tubig, naghatag og dalan, og naghatag identidad. Apan ang mga lumulupyo aning sapa sa sumlog adunay pinasahi na storya. Og mao kini sinaluna og Elias, usa ka magtiayon na malipayon na nagpuyo daplin sa sumlog. Usa ka adlaw giadto ni Luna ang kanindot ug kanlimpyo sa sapa. Apan sa ilang pagtulog laong gabi kalit na kamata si Luna sa tingog sa barko nga gikan mismo sa sapa. Matod pa sa mga katigulangan, usa ka senyales nga adunay umaabot na dakong baha o desgrasya. Sa wala damha kalit lamang na nawala kabalik si Luna, katawhan ng ngita o naguol. Apan sa tabang sa katawhan o pagrespeto sa kinaiyahan, si Luna nakitaan, nagsadya ang tanan. Ang pingan o respetuhon ta ang sumlog sa kinaiyahan. Mga lumon ko, dungan ta o sayron ta ang usa kasugilanon sa sumlog. Your time starts